karong adlaw atong giselebrar ang Corpus Christi or the solemnity, the body and blood of Christ. Din ang tibuok kalibutan simbahan nagatanaw the summit of our Christian faith, ang kinatibukan ya mismo sa atong katekismo, nakita kini unsa ka importante ang Eucharistia. Adunay giingon no, sa in English, you are what you eat. Excuse me, sa matong mga healthy. Ilabi na gyud og nanatay edad-edad na no, mga 40 na kapin. Sa kung sa mag-diet ko, lisod na gyud. Pero kato sang uban nga bisag samot nagdili mag-diet na makita gyud, no? Depende sa metabolism sa lawas sa tao. Na uban nga bisag kusog mo kaon, niwang lang gihapon. Excuse me. Kung na uban bisag gamay ra kanon, dako lang gihapon. No, bisag saog diet maog yun ang lawas. No? Kung ato ka nang isgutan mismo sa atong pagtuo, no? We are what we eat. So kung magsigit tagkaon sa lawas ug dugo ni Kristo, we are the same with Christ. O karon atong nabatian sa Ebanghelyo. No? Nga mausa kita kaniya. The communion with Him in His Word and the action of the priest in the Eucharist, din kita makadawat. And that is communion. Communion kaniya o communion sa ubang tao. Kung atong hunduman, 24/7 ang simbahan nagaampo. No? Kung kanalay atong tan-awon, imagino nato, no? Nga kung kita karon this time it's already 10 no? So minus 5 kung sa pang orasa dito sa Kenya, matulas na kung 5 hours late dito. So alas 5:03 pa dito sa buntag. Bot pasabot sa alas 6 nga to sa parokya nga akong ministeryuhan, the last parish nga akong ministeryuhan, nag-prepare pa lang sila for the 6 o'clock mass. Pero sa lain-lain nga lugar, siguro nauna pa nato, ang uban sad nag-prepare pa lang para sa misa sa Domingo. Kung kini may atong tan-awon karon, no? Nga ehemplo ang komunyon na usata tungod sa atong pagkalawat ni ining misa, ni Eucharistia, o ang komunyon usab diha sa atong katilingban nga nagatuo. Ang kinisang atong giselebrar karon, atong hinumduman, no? Sa atong mga pagbasa, ilabi na sa ikaduhang pagbasa na ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, nagpahinumdum, no? Ang kupa nga gihatag sa Last Supper, ang pan nga gipikas-pikas ngadto sa mga tinun-an before Christ died. Atong mahinumduman, no? Nga to remember. Remembering sa ato diha mismong pagtuod, dili lang recalling, no? Nga mag-memorize ka, imong hinumduman ang mga konsepto. The remembering in relation to our faith mas lalum. Tungod kay adunay eksperyensya nga gipa-apil ni ining paghinumdum. O sa psychological point of view pa, mas mahinumduman kung naay kasinatian kaysa mag-recall lang. Dili ba, mga estudyante, kung dunay activity ang maestra or maestro, mas mahinumduman nato tungod kay dunay eksperyensya nga atong nasinati o nakuha nato ang konsepto. Mauman usab, dinhi mismo sa itong pagtuo din, no? Ang kasinatian
diha mismo sa mga sumusunod ni Jesus, katuyong first hand, eyes and ears, touch, nga nakakita o nakasinati ni Jesus sa iyang kinabuhi, o kana ilang hinumduman, o kanunay nilang hinumduman, ilabi na kung mangaon sila sa pagbikas-bikas o pag-inom sa bino. Mauman nga 2020 na takaron, nagsigita og hinumdum. We remember. There is a song, a nice song for that. Pwede mo kanta? No? Ako ni ibalik kay, I like the song. Okay? Ako nang ikopya kay basig makalimot ko kay di man nina ko pirmi kantahon. No? We remember how you loved us to your death, and still we celebrate, for you are with us here. And we believe that we will see you when you come. In your glory, Lord, we remember, we celebrate, we believe. Kung atong tan-awon ang last line sa akong gikanta, we remember, we celebrate, we believe. Kana siya makita nato, no, that this Eucharistic celebration, the sharing of the body and blood of Christ, communion with Him, mahimong buhi kanunay, no? Ilabi na kung atong i-celebrate. Ug diha makita mismo atong pagtuo, no? Kaya doon ay giingon sa Latin, lex orandi, lex credente. Sabi po sabot ni ini, the way we pray is the way we believe. Kung atong tan-aw na atong misa, the way we pray together or individually, makita na nato ang ato mismong pagtuo. And the way we believe is the way we live. Pwede ni siya ma-question mark. No? Kay, diya mismo, human sa misa, di ba mingo na pare, lakaw, puyin ninyo ang inyong kasinatian ni Kristo. Diya mismo aning misaha, pero doon natin kagawasan, paghimo, to live and to be a witness for this particular experience. Sa atong kinabuhi, diin kita nagadawat o nagselebrar ni ining pinakanindot nga kasinatian sa atong pagtuo. Usahay, wala na to makita ang importante. Ilabi na gayud kung pirmi ni nato masinati nga magsigita og kalawat. No? Kana ra basta ang parehas na sa mga unta nga naagyon makita nimo sa lamisa na amos na nindot nga sudan, pirmi na ay sudan. No? Pero gani katong nagkalisod na ta sa COVID, lisod na pagpalit ni ining butanga, lisod na ini magdaginot na lang ta. Talbos ng kamote, magdaginot na lang tag-isda, magpaksiw o magbulad na lang, kaya dili man makapalit. Unsa na gayud kaha? Kung atong ibalik atong kasinatian during the lockdown, nga may ingon nga dili na ta makasimba, ang atong kasinatian diin, magsigi ko kalawat sa una, free raman, karon ginadili man, tungod ni ining atong kontra nga di makita. Unya, ni ining higayuna, positive or negative, makita nato unsay epekto diha mismo sa atong pagtuo. No? Di na nato makita kung tangtangan na diayta ni ining oportunidad. Halimbawa sa pagkalawat nato nga dili naman pwede. No? Akong ihatag ehemplo labi na ang mga 60 plus. No? Musakit yun akong dugan, akong pirmi ni ehemplo, ilabi na sila nga muhangyo, Father, pwede yun mo simba. No? Father, nga tulang ko, maghuwat lang ko dito sa luyo, pakalawat ako. Makita nato ni ining mga atong mga senior o mga tigulangan nga naay pagtuo
Pero naasay atong nakita nga praktikal nga ngano man nga kinahanglan sila dili sila mosimba karon. Sakit sa buot sa mga pastor nga makakita nga dunay panginahanglan makita at the same time makita ang pagtuo sa tao. Unsa ka importante ang Eucharistia. Mauman nga sa atong panginabuhi siguro karon atong ma-reflect nga doon na sa mga alternatives o doon na mga laing pamaagi din unsa man ako nga mapalambo madasig hapon ko bisan pa man ining katalagman nga wala ko oportunidad nga makangari sa simbahan sa atong ibalik ang komunyon nato diha ni Kristo sa espiritual nga bahin bisag di ta makakalawat sa hostia pero na espiritual nga bahin din kita nakaandam imo siyang gidawat diha sa mga pulong na naman tayo media karon imo siyang gipaminaw imo giapil gihapon ka sa Eucharistia bisan pa man tuod ug wala ka nakakalawat in the physical host pero sa spiritual nga bahin imo na siyang nadawat si Jesus sa lain sang pamaagi ang komunyon nato makita usab nato sa komunyon diha mismo sa miyembro sa atong pamilya miyembro sa atong komunidad din kita nagahatag og panig-ingnan o pagsaksi ni ining atong gituoan nga Kristo. Mauman nga ang atong paghinumdom, ang atong pagkahiusa og diha sa atong pagpikas-pikas ining kasinatian nato ni Kristo nga naghatag nato kinabuhi, an eternal life. Nga diri pa lang sa kalibutan ato na ning masinati diya mismo sa pagsaksi nato sa pagpaambit sa uban. Karong adlaw ato kining hinuktukan, ato kining pamalandungan din kung kita nagatuo na gyud nga kini siya mao ang Dios nga angay na kong dawaton, angay na kong ihusaon sa akong kasing-kasing, ako usab kini ipaambit sa paghiusa nako didto sa uban aron sa akong pagpadayon diha sa tong paglaom nga aduna gayoy eternal life nga ang himaya ang langit ato na ganing masinati diri sa kalibutan. Heaven can be here on earth ilabi na gyud kung atong masinati nga nagkahiusa gayud kita dinhi mismo sa atong pamilya dinhi mismo sa atong komunidad.